Patay ang duha ka mga motorcycle riders sa naglahing vehicular incident sa Lapu-Lapu City. Siluan mayroon dinas sa detalye. Dead on arrival sa Tambalanan, ang usa ka 19 anyos nga lalaking motorcycle rider human Nabangga ang gimanehong motorsiklo sa Gikasugat nga minivan pasado alas 2 kaganihang kadlawon sa Mar Beach Road, Sitio Kalubihan, Barangay Marigondon. Mato di Police Captain Edsel Petisio, Information Officer sa Lapu-Lapu City Police Office, nga nagsubay sa managlahing lane ang motorsiklo ug minivan. Apan pag-abot sa kurbadahong bahin, gikatahong ni overshoot sa lane sa minivan ang motorsiklo. Ang kining ga-drive o motor kining batanon ni lapas bitaw siyang lane ma'am pag kurbada. Dito siya naigo sa Multicab. Ang rider gikatahong uban sa iyang mga higala sa usa ka beach resort sa maong dapit ug nananghid kini nga mopalit og sigarilyo. Nahibong na lang ang iyang mga higala nga wa na kini mabalik. Samtang ang nagmaneho sa minivan, gikan usab na nga ligo og dagat uban sa iyang pamilya ug padung na unta mo pauli sa barangay Paho dihang nahitabo ang insidente. So, ang nahitabo kani sa ako is pagbangga mo ganyan sa helmet, ana ba? So, yung ulo mo na igo dito sa windshield. Pag igo sa windshield ni shatter, ug maning nakan sa kong mata na napuno og bildo. Wala na mapaubos sa liquor test ang rider kay nakabsa na kini sa kinabuhi pag-abot sa Tambalanan. Ang minivan driver kinsa napaubos sa liquor test, nagnegatibo. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa makuha og habig ang pamilya sa namatay nga rider. Apan matod sa Lapu-Lapu City Police, nagkasabot na ang duha ka mga hingtungdan. Kami mo shoulder sa burial, kami mo kuan kay para di pud lalim mamatyan. Dayon, may na lang at least okay, pasalamat ko kanilang ako kaysa sa ilahan na nawadaan gid sila. Samtang kagahapon sa kadlawon, November 26, nakabsan usab sa kinabuhi ang usa ka motorcycle rider nga nagsubay sa ML Quezon National Highway paingon unta sa Marcelo Fernan Bridge. Apan samtang diha pa lang kini habig sa gi-construct nga hotel sa Barangay Ibo, nadasmagan niini ang Center Island hinungdan sa iyang pagkalamba. Base sa investigation ma'am, walay kontra ni siya ma'am, nagmotora ni siya. Nya kalit lang ni swerve ang iyahang motor nga gisakyan ma'am og naigo siya sa Center Island. Then it so happen ma'am nga pag-responde sa ato ang ambulance gidaa siya sa ospital. I-announce pod nga dead on arrival ma'am. Wala pa usab makuhai og habig ang pamilya sa naasoy motorcycle rider. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.